Nasamdan ang tulo ka mga sakay sa usa ka tricycle human nabanggaan sa nagsunod nga sakyanan ug nabangga sab sa kasugat nga van sa National Highway sa Coronadal City. Ang insidente nakuhaan og video. Ani ang detalye. Sa kuha niining dashcam video, makita ang normal nga dagan sa mga sakyanan sa National Highway sa Coronadal City adlawng Miyerkules. Taod-taod. Nabangga kining color yellow nga tricycle sa kasugat nga sakyanan. Sumala sa Coronadal PNP traffic, nahitabo ang aksidente at tubangan sa City Hall sa Coronadal City pasado alas 11 sa buntag. Kung asa nabanggaan sa nagsunod nga sakyanan ang tricycle ug nalagpot sa Picas Lane ug nabangga sa kasugat nga sakyanan. Sa laing kuha nga video, makita kining duha ka tawo nga mga sakay sa maong tricycle nga naglingkod na sa dalan human nalagpot atol sa insidente. Samtang makita na ang tricycle nga nabalintong ug naguba na. Naguba sab ang bumper sa nakabangga nga sakyanan. Samtang dunay mga garas kining sakyanan nga naigo sa tricycle. Tungod sa aksidente, duha ka mga babayeng pasahero nga sakay sa maong tricycle ang samdan. Lakip na ang 40 anyos nga driver niini nga gilayong gipatambalan sa ospital. Sa investigasyon, paliko na unta ang maong tricycle diyang nabanggaan sa nagsunod nga sakyanan. Sa initial na investigasyon namin, yung tricycle kasi magpa-left turn sa City Hall. Aksidente na bangga yung likuran niya ng that impact. Nalipat siya dito sa opposite lane wherein parating naman itong van. So, nag-double impact siya. Wala matud pa nabantayan sa driver sa MPB ang paghunong sa maong sakyanan. Sa investigasyon namin ang may pagkukulang itong kasi nalingat siya, hindi niya na alam na nagpondo yung tricycle kayo maglipo sa City Hall. Nagpaabot na matud pa og tabang ngadto sa mga nasamdan ang 54 anyos nga lalaking driver nga nakabangga. Andam sab kini makig-areglo sa laing tag-iya sa van nga nabanggaan sa maong tricycle. Human nag-file sab kini og complaint kalabot damage to property. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag ang mga nalambigit sa insidente. Efren Mamak, 1 Mindanao.